Maing buntag din yung tanan guys. Karon guys mag-mix na po ko aning yuta og aning fertilizer guys, kay gisugo lagi ko sa akong amo guys, kay ipa-mix ning kuan kaning fertilizer og yuta kay mao ni guys kuning aswaton guys kana mana guys fertilizer na guys. Ato ning i-mix kay ipasulod ni sa kaang, pasulod ni kaang sa akong amo mao ni guys kaning mga kaang nasudlan nato ning yuta kay naamoy itanom ani guys. Ako po magtanom ani guys, hanggang ni mga talanom nga mga kuan guys. Mao ni guys manag-mix ato ning i-mix mayo mao ni ibutang tanim punon himabawon nato ni guys. Kay tamnan ni kuan misitas, mga misitas guys ba silang balay. Mao ni kong trabaho guys, mabuntag magkuan magsikay-sikay di ko mabuntag ani guys tagad sa mga tanom bisbis pay ani ron nga magkuan ko aning kuan di na mananing usa guys. Sunod ni guys kay na pong usa ato ning punon. Tanaw lang gid mo guys, tanawa lang gini unsa akong buhaton ni guys, kay wa medyo kay ika content guys, kay kuan kanina ako i-content kaning magsulod ko kuan lang ba makapost tag long video na po may makatunan ni guys nga magtanom. Diyan na duha na kabuok nya tulo din ni kabuok ng kaang guys. Pero ang katong mga dagko guys duha ka buok human na to na kog butang tulo ka buok to nga dagko nga kaang nya human na to na kog tanom nya babay nyo guys babayan sa tamo guys, kay para imula ayon diha nagtanaw sa kong video. Tanaw lang mo diha god kay kuan mao gini content gyud maghinaot ko guys nga malingaw mo sa kong content ba. Diyan na human na gyud awa na guys. Tre ka buok guys usa duha tulo mana guys usa duha tulo mao na guys ato ning tupokon. Okay patik guys. Kung ipadapin mga kuan guys kuha sa akong cellphone patanawon ta mo guys akong naong man akong naong patanawon ta mo sa akong sinudlan nga mga tanom guys. Mao nga na guys nang tulo ka buok ako igasulod na ako igatannom man na gyud tulo madagko kanap tay bugata tabla ug alsa na guys. Paningot yung kong itlog paningot yung ako na guys bugan ba hinalsa na timbugata ng tulog ka buok nya tanawa sa mo sa kong nagas babay nyo guys. Thank you for watching guys tagang salamat sa inyong pagtanaw sa kong video. Bye bye guys, follow and share lang guys sa aking mga vlog. Balik sa magtanaw sa kong naong guys, tanawa sa kong